Ayaw pangandoy. Ug maka-eskwela ka. Kay imong utok, balig 5 ra! Ayaw pangandoy, nga mukhaon nga gulay. Kay para dili ka, makalibaw og kamunggay. Ayaw pangandoy, nga makaprofile kag avatar. Kay ang imong nawong, mura guba nga sidecar. Ay pangandoy, makauyab kag tinggas. Kay imong nawong, muna og aliwas. Ayaw pangandoy, ug magdugay inyong relasyon. Kay kasagaran karon, magbulag ang dayon. Ayaw pangandoy, ngamay mo nga siya. Unahaw na aragod, nangandoy pa ka. Unya siya, nanay laing higugma.